Usa ka pagsulay nga kalayuhon sa tanang ginikanan. Pagsulay sa usa ka inahan nga human sa siyam kabulan nimong ginadala-dala. Pagatiman og pag-amping, makita ra nimo nga hinahinay nga ginaputlan siyang ginhawa sa imong kagulingong kamot ug imong makita ang ihang tibok nga pag-antos. Mao ni ang istorya ni Fea Arguncillo, 2 months old nga na rare nga kondisyon. Usa ka kondisyon nga talagsa ra nimong makita. Kondisyon nga first time sad nakong na-encounter. Ang kondisyon ni Baby Fea dili gid malalim sa edad nga 2 months old, strong kay si baby nga nakig-away sa iyang kondisyon. Sa paggawas pa lang ni Baby Fea, maingon na ang mga doktor nga 7 days na lang yun ang kinabuhi nga gitagana sa iya ha. Pero sa wala dahuma si Baby Fea, strong kay nakig-away sa iyang kondisyon, strong kay nakig-ilog sa iyang ginhawa, ug strong kay nakig-ilog sa iyang kinabuhi. Gikan malay-balay bukid nun, nibiyahe ta padulong sa Purok 6D, Magpit, Probinsya sa Cotabato, ug diri sa usa ka boarding house atong mailaila ang usa ka anghel nga gapanawag sa ato ang tagsa-tagsa. Siya si Christine Pedros Arguncillo, inahan ni Baby Fea, only child ug primero unta nga baby ni Christine. Emosyonal kayong gipangistorya ni Christine sa kuha ang iyang mga kaagi. Ug matod pa ni Christine ang hinungdan kuno daw kung anong nagkainani si Baby Fea tungod siyang stress atong mga panahon nga ginabuntis pa niya si Baby Fea. Si Christine gikasal sa edad nga 18 anyos ug ang pares niya nasa 30 anyos ug kini nga kasal kabubuton ginilang duha ug tungod silang paghihugma ay sulod sa 8 ka bulan naburo si Christine. Gikan silang pagkasal ni bulag na si Christine sa iyang ginikanan. Gikan sa Mlang Cotabato ni Puyo ang mag-asawa diri sa Magpit Cotabato. Kay naa diri ang trabaho sa iyang bana nga usa ka baker sa usa ka bake shop. Wala na stress si Christine tungod kay wala siya timanan siyang bana. Kundili sa mga panahon nga mangayo ang ginikanan niya, wala siya mahatag sa mga panahon nga gaburo siya kang Baby Fea. Ginabati siya og kaluoy pagbasol. Samot na nga yung mga ginikanan na lalom nga ginapangbati. Ug sa panahon nga mangayo og tabang yang ginikanan niya wala siya mahatag. Magsugod na dayon na yang anxiety, paghilak nga mo hinungdan sa pagka-stress niya nga giburos pa ni Baby Fea. Ang kamingaw ni Christine siya mga ginikanan pagbasol guilty kaluoy abi niya nga maura na yang matagamtaman nga kasakit sa dughan. Abi niya nga yang ginikanan ra niya yang hunahunaon. Apil naman sa diay ang anghel nga gihatag sa iya ha. Abi ni Christine nga sa paggawas ni Baby Fea mawala na ang mga kasakit ug kaluoy siyang ginikanan kundi madungagan pa man diay. Dili basta-basta ang sakripisyo ni Baby Fea. Bilib gayo ko kay Baby Fea kay musukol gid siya. Gaginhawa si Baby Fea pinaagi ra sa paginhawa niya siyang baba ug paminaw sad ni Christine nga gabation sad ni Baby Fea ang kasakit siyang mga bukol siyang ulo. Halos gapaso ni Baby Fea ang iyang ginhawa kay tungod sa kadako sa bukol siyang ulo. Dili niya magamit iyang ilong para maginhawa. Ang timbang ni Baby Fea halos 3 kilos lang ug perti ng luspara. Ug para na kusog si Baby Fea sa iyang pagsuffer, mubawi gyud na si Baby Fea og kusog. Pinaagi sa pagtutoy niya siyang mama og kusog. Ug pinaagi sa pag-breastfeed nagi kusog si Baby Fea nga makiglayong. Kung ikaw sa sitwasyon ni Christine unsay bation ug angay nimong buhaton sa sama ni nga sitwasyon nga imong masubaybayan ang pagsuffer sa imong gipangandoy ug giantusan. Ano sa sakit niya? Diabetes, mag-isa ka po sa kita. Kaya, Ano sa mga pangita nila dito? ang natapin lang niya ako, ang mama lang natapin. Napo ko mangod na 1 years old. Ha? Serbisyong bayanihan, buhay ang pagtutulungan, bukas ang palad sana.